Mahigala no, naabot na ang katong couple nga atong giatangan. Apil ni sila sa nakasakay sa nasunog nga barko mga higala sa Bohol no. Si Louie J Tulo from Liloan. Kumusta man mo Louie J? Okay na boss, okay. Mo ni ang bag mga higala nga gisudlan sa iyang bata no. Ang crew mo nagpasod ana bay sa imong bata. Nga to ang pares boss. Depa. Oh. O niya ang bata gisod ana o pero wala gisiradaan. Wala, murag giablihan ra gamay ba. Nag-iitsa dito sa ubos. Mura, murag gikuan pero wala mi kakuan gyud kinalayo na namo. Maayo kay kanang nisalig ra ka. Wala ka Father's Day na baron. Lagi. Oo, sa imong feeling nga nahitabo ni pero muna naluwas ra gihapon mo hasta imong mga anak as a father. Lipay pa lipay. So joyful gihapon, malipayon gihapon ka sa imong celebration sa Father's Day. Oh. Kini unsa may imong mahinumduman sa pagkahitabo kaganiha? Unsay mahinumduman nimo? Katod yung pagkahitabo sa tunog kay Nangatuog pa mo ato. nakamata mi to kay tungod mga crew kay saba na kay ba. Unya dayon, wa mo kabantay nga nagsunog. Ni-announce sila. Oh. Unya dayon, Mo to nga nakabantay ni Miss Loyo nga ni nagisunog amo to nangandam namin ya kuan namin life jacket. oh, Mo to ana mga tao na nag-life jacket mo. Nilangoy sad mo? wala nagkuan ni hagdan. Hagdan dayon ay imong anak kugos-kugos ka katong kamagwangan. Wala gikuan sa crew. Ang crew mo nagkugos. Duha ka crew. Oh. So una dayon sakay mo og pambot or niditso ra mo adto sa kanang Transisya. Isa kay mi transition gikuan mi transition. Pero nagsakay mo og bangka gamay. Paingon dito. Giunsa man ninyo? Mura kabantay na pompol nga mga napabatay nga na kanang dako ba. Oh. Mo inyong gisakyan. Okay. Oh. Bira-bira mi padung ato sa Oh. transition. Oh. Nganong ni uli man mo diri sa Liloan? Di kay ang trabaho na mo good. Hotel kuno ka nagtrabaho no, mini hotel diha sa Liloan. Oh, may natin sa liwan. O tagayati mo. Oh, tagayate gyud. Oh, ngano man kadusa man ka dapat mo trabaho mo report og balik. Di ang kwan sa nga mo good kay 1 week ra jud unta ko. Oh. Niya mo nang imo lang yung gidae mo hang asawa og imong mga anak. Oh. Oh. Okay, atong gipaabot mga higala no. Ang iyahang wife. Okay, di na mga higala no. Mo ni ang kamagwangan. Sa nga na niya Asher no? Zion Asher. Kumusta man ka dong? Okay ra ka? Mo ni ang iyahang wife si Russell no? O ang bata nga kumusta man mo ma'am? Kini kumusta man mo kaganiha? Giunsa man to ninyo nga ma-save in taon mo kining Russell? Nangayo jud mi og tabang sa mga crew Oh. sa shipping line. Oh. Kay dili naman namo makaya kay duha ka buk bata ang dala. Yang ngit-ngit sad ko no? Oh. So ngit-ngit so giunsa man to ning taon ninyo? Diha mo sa upper mo dapit. Oh. Unya giunsa naman to ninyo? Inya kining bata gisud man ko nay og bag. Oh. Unya Sila ra nagkuan. ang crew kay mura gisud. Bulag man ni namo. Oh, gisod og bag. Mao na siya nga bag, no? Unya napay sinina, giapil lang siya. Nya giitsa dito sa ubos. Nay crosad nga nagpaabot dito sa ubos. Luya, pero wa ka mabalaka ato kaganiha, ma'am. Wala daw kay kusalit sa crew. Oh. So diin naman ninyo na reunite ang imuhang anak. Pag nanami sa Trans-Asian nga. Oh. Pero diin sa crew diin man ni gisakay sa crew sa fisherman asa mananagat. Sa fishing boat. Oh, pero nauna mo abot sa dito sa Transisya. Wa ka mahadlok asa naman imong anak. Paan ko kay mas wala na dala. Oh, ang katong maguwang giunsa man to, gikugos na sa crew. Gisud sa tugduyan. Gisod og duyan. Di na mo duyan. Sa kuan man to sa crew. Sa ha? Crew sa Ana sila doyan. Oh, nganong kini bag man gigisudlan? Huyog man sa nila nga bag niya, dili man sad sila. Oh. Madlog sad sila sa bata. Mao ba? Na okay ra ka nga usa ka semana pa man ka nanganak. Okay ra. Ha? Wala mo makakuan sa aso, wala mo initi ana. Ha? Okay. Sige, salamat kayo ha. Thank you.